normal gid na nato nga kanang tao nga mudawat og mga pag-antos unya mag-antos na siya. Ang tan-aw gid nato anang tawhana buutan nya kun siya buangon kay tanan nya musugod na siya antos unsa may atong tawag niya na usab nya mabuutan dayon. Mao bitan na mag-away na ganang asawa ug bana nya ang bana animal kayo nya ang bana magpaluoy-luoy dayon paminghoy-minghoy ang naong nya buutan na kayo magantos. Unsa may bation sa asawa? Luoy dili luoy dayon ana nya balik na sa kabuang kabuang na sad away na sad inig kahuman paluoy-luoy na sad bisag kinsa mga anak badlungon kay tanan nya magpaluoy-luoy dayon antos magkugi nagtrabaho nya antos gyud mausab dayon ang kasing-kasing sa ginikanan nga nagsigi kasuko. Ako bitaw gahuna-huna jud kong magpaluoy-luoy ko kay para mahurot kita ding slot. Naluoy na ba mo nako? Naluoy na mo. Siguro alang kog palit ning atong slot kay kanibang para sa pista ba kaning God's healing and deliverance powers. Kay gandaghan para ba ni? Nya ato na ning gamitonon rong pista o karong Holy Week. Kuan pa niya nga atong halin 18,439 na pay 51,561 ka slots 100 pesos per slot nya naani siya 12 slot challenge tag 1,200 595 na sad ang atong nadawat pero kuwang pa kayo kaning 51,000 kon paliton lang gid ni nato karon si manaha tag 100 kamong tanan nga maminaw nako labi na gyud kamong ni adinhi sa territorial parishioner tanan ninyong pamilya papaliton ninyo ani nya di lang mo mangaon og mga duha ka kaunan karong si manaha fasting ba duha lang ka kaunan abot man ginag 100 no nya inyo ding ipalit kay luoy in taon kay tagwa tay magamit karon na rabaning sunod semana unya ang Holy Week unya ikasunod sang igsumpay ato dayong mga pista celebration. So magantos ta. So kanang taong buangon kung magantos mahimong buutan sa matas mga tao. Samot na gid tingali kung ang buutan nga tao muantos ug mauna si Jesus. Sa iyang kabuutan, gisalikway lang yapon siya sa mga leader sa mga Hudiyo, bisan pag nakita na nila ang iyang kabuutan. Ug unsa may katapusan na gisulti ni Kristo aron makailagid sila nga siya anak sa Dios og pinadala sa Amahan. Ingon siya, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, pasabot kung inyo na siyang bitayon sa krus, maunay kinatasan o kinadak-an nga pag-antos nga giagian ni Jesus ang iyang kasakit kanang stations of the cross o ang pagbitay niya sa cross. Mao na ginay final proof nga siya di ay anak sa Dios. O giunsa man niya pagpakita, miantos siya, nagpakamatay siya nga wa gyoy sala. Why bisan gamayng kasuko gilingay mong tupad ing nadili kadali masuko sa inyo ing nakuno nadili kadali masuko kana bitang tao nga dili masuko unsa may ato itawag buutan. Kanang tao nga dali kay mo reklamo masuko dayon bisag sakto pa ang iyang gisulti unsa may ato itawag unsa ito itawag? Buangon. Tanaw ninyo aning nagwali, unsa may tanaw ninyo ani, buutan o buangon? Nga importante kaayo ang pag-antos.
sa Team Duterte o sa Team Marcos karon, kinsa Manila ang nagpakita nga nagantos para sa atong nasod? Team Duterte o Team Marcos? Atong butaran kanang nagpakita na kamaong muantos para sa atong nasod. Kana bang dili kayo reklamador? Kana bang dili maghatag og kabugat sa katawhan? Kay kani manggong reklamo o kaning panindot sa atong kaugalingon, pagtuman unsay atong gusto, mao na ginay makapahimo natong yawanon. Mo na diri sa unang pagbasa, bisan pa man ang Ginoo nag-uban nila, nagtabang nila, reklamo lang gyapon. Yan anay pagkaon nga gihatag, kagkaon nga way lami, gipulan nami ani. Ana ba? Mga buangon kay tanan. Padadaan bitag bitin. Gipamaak na nga matay, pag-antos na, diha na sila nagpakilooy. Nya sa dihang nagpakilooy na po sila, gitabangan lang yapos Ginoo, gitambalan lang yapos Ginoo, gikaluyan lang yapon. Muna kita, likayan gina natong pagka sa Tagalog pa makasarili ba? Sa in English, self-centered, or sa Bisaya, unsa man sa Bisaya? Unsa man ang self-centered? Wa sa ko kasabot unsa. Nindot mas Tagalog no, makasarili. Nya ang sa in English selfish or self-centered. Nya ang Cebuano unsa man? Wa santan. Taas man ang ato no. Ako lang nahibaw-an murag kanang nakasintros kaugalingon, self-centered. Sige lang, lingi ako no imong tupad. Inakinsay una nimong pakanon. Kada adlaw ba kinsa may inyong unang pakanon be? Ang inyong kuyog sa pamilya o kamo? Kanang naas imong hunahuna ba kinsa gi imong paningkamutan nga imong pakanon? Ang imong kuyog sa kinabuhi o ang imong lawas? O ang imo ganing lawas, ang imong unahon pagpakaon, selfish ka, self-centered ka. Kinsa magyuna ninyong hatagan sa inyong kwarta, ang simbahan o ang inyong kaugalingon? Ngito bag. Kanang og mangita kag kwarta ba, kinsa may imong gihunahuna nga imong hatagan gidana, imong paambitan, ang simbahan o ang imong kaugalingon? Na musunod ani nga mupalit yung kag slot. Bahala nagwa kay kaon. Kay kinisang atong slot, kay bao ba mo kung sa atong gamitan ani? Una gyud manghatag ta karon og kay pista man nato no. Manghatag ta nya la murag posible ra maning last na lang ni akong pista dinhi isip inyong parish priest. Manghatag tag mga naas mga 4,000 ka 5 kilo packed rice sa ato mga kabus kaing pamilya, kategory C o kategory D. Kana igo-igo na nindot na. Ikaduha, ato pag yun ning gamiton pag tabang sa mga mga chapels nga makabilin tanilag dako-dako nga amount para ipanindot, padayon pagpanindot o pagpalig-on sa ilang mga kapilya. Okay, posible naman sang last na lang lagi ni nato sa dinhing kuyog-kuyog nga ikatulo, makahimo tag mga activities ato ning gitawag mga jubilees nga makapahiusa nato, mabati nato ba nga usa ta ka parokya. So kada gabi sa atong kanini ang nobinaryo naagit tay jubilee celebration. Ato nang tawag og jubilee kay jubilee year man karon sa lain-laing sektor sa atong katilingban. Mugasto man ta ani, mugasto man gitda. Mao nang nauton ta ang inyong tag 100 pesos dili ninyo ihikaw. Kamo mga online parishioners, salamat daan. Ato sa ning ikaupat,
gihimo ni nato nga muratag mo sakripisyo para mohatag ta aning maong event, iampo nato ang kalinaw sa kalibutan. Dinis ato gagubo ta tungod aning mga politicians nga murag usahay makaingon ta ang ilan na lang kaugalingong gusto mo ilang ipatuman. Kunyara ba panahon sa eleksyon, panahos eleksyon, magsigigi sila gyud pangamuyo nato panahos eleksyon. Magkatawa lang ta ba? Ako lang ning hisgutag balik kay haron makaamgo bitaw ta. Panahon sa eleksyon, ang labing kabus na Filipino mo equal ang iyang value sa kinatasan o ranggo nga Pilipino. Kay ang vote sa presidente equal sa vote sa homeless voter. Kanabang labing kabus na botante equal ang iyang vote ngadto sa butar sa presidente, sa senador, sa congressman, sa gobernador, sa mayor, mga konsihal, barangay kapitan, konsihal sa barangay, mga rangguhan man na sila, sa general sa pulis, sa PNP chief, sa military, chief of staff, unsa pa na itawagan na diha. Equal ang atong tanan nga vote, one count. Maura gyud nay panahon nga equal ta. Pero subo kay palandongon nga inig-abot na nga manglingkod na ni sila kining atong gibutaran nga nagsigirog pangamuyo nato. Murabag kaning mga taong di as first reading ba nga nangamuyo ni Moises. Iampo mis Ginoo nga pasayloon mi kay nangamatay na mi. Inana ba? Mangamuyo sila maay nato. Iniglingkod. Ilamang ibaliwala ang nagbutang nila ng maong posisyon. Hisgutan lang nako gamay ang impeachment sa Vice President nga gihimo sa Congress. 215 ang nipirma, naapakunoy ni apas ato, mga 25, nahimo silang 240 ang nipirma. Nya nagkinahanglan rag 103 ka signature, ma-impeach na ang Vice Presidente dito sa House of Representatives. House of Representatives ni sila. Kanang naglingkod diha, nagrepresent nag mga distrito sa tibuok Pilipinas. Pasabot nagda sila dito sa atong tingog. Pila may nibutar sa Vice Presidente pag-eleksyon atong 2022? Mga 32 million individuals. 32 million. Unya gi-impeach lang, pasabot gibaliwala ang iyang pagka-vice presidente dito sa House of Representatives. Pinaagi sa butar sa 200, more or less, 240 individuals. Pag-eleksyon, kaning 240, equal ra ni sa katong 32 million. So kung atong balansihon, pag human sa eleksyon, ang 240 labaw pa sila gahom sa 32 million. Kay wa man mo recommend ang 32 million nga nibutar ni Vice President Sara Duterte nga amo kang i-impeach. Pasabot, mo pirma mi kaming 32 million, mo pirma mi kay nasayop mig pili nimo, i-impeach ka namo. Kana okay kay na siya. Pero 240 versus 32 million, unya sa ako ra bang mo inyong paminaw, ni Oyon ba ang 32 million sa gibuhat sa 240 nga congressman? Ni Oyon wa. Ambot lang, panidi. Panidi ba? Mamakpak gid unta na. Yes, impeach na gyud ang among gi-elect. Murag akong paminaw, akong panidwa man. Kadto ramang 240 og naay pipila nga namakpak, nagsayaw-sayaw pagani. Pero how about that 32 million, girespetuhan pa ba? Hain naman tong inyong pangamuyo, parihaan ni karong umaabot nga midterm election, siging suroy kada gabi, busy kay mga kandidato, siging panglamano, siging pangamuyo sa tagsa ka vote, sa hantod sa kinaubsang Pilipino, nganong iniglingkod, di naman na nila respetuhan ang kada Pilipino nga nibutar.
Ingon ana ang resulta sa mga self-righteous people, mga mangingilad nga mga tao. Ana bitang kamo mga asawa karon, wa ba mo magmahay-mahay ang inyong nabana? Nga purting pangamuyo ana katong nanguyab pa na ninyo nga makahikap lang gid unta ninyo. Siging kuyog-kuyog, siging gukod-gukod, bisag moadto mo sa inyo mamisita gyud ana. Nya karon tanawa ko no, wa mo mabudol. Congratulations kung nakita ninyo ang tinuod ninyong bana. Kinsa dinhing asawaha karon nga wa gyud magmahay-mahay sa iyang nabana tas ang kamot. Maayo kayo. Congratulations. Na ay mga tulo ka buok. Mga banasad, perti sa taong pa, kuan panindot-nindot sa iyang linihukan ng imong naasawas una, attracted kay kaana. Karon kinsa mga banaha nga, wa magmahay-mahay, nga nung mauna imong naasawa, taas ko nung kamot, binam sa mga bana din eh. Aw naa sa day, duharan nun kabuok sa nang ni isa. Mauna, mailhan na nato karon palang daan inigabot aning midterm election panid-an na nato kining ato mga kandidato o kandidatas eleksyon karon kinsa nila ang duna gyoy timaan nga self-centered kay ni sila na naman na sila yung mga track records na sa tay daghang mga survey diha na ay kalye survey ganahan mi ko nang kalye survey kay ila jog itali-tali ba ana naasay kalye survey, naasay official survey, naasay mga sa panang ubang mga accredited nga mga mohimo o mga survey. Maminaw ta. Ikaduha, na-upload na sa social media ang ilang mga rallies. Kadang rally nila, mailhan nimo ang reactions mga tao diha. Ang mga tao, hot ba kaayo, inigabot nila, or mingaw. Kana ganing murag minghoy ang audience, kana naana sila napanid-an nga di maayo. Nya kana ganing audience hot kaistanan kana posible na nga ang na ilhan ana nila maayo na siya. Kay di man kita kaila nila thoroughly. Pero kani atong basihan ug ang mga komentaryo ug ang atong personal knowledge nila sigon sa atong maabot. Maigsoon usa ra gyud akong timaan nga ang tao dunay pagka-Diyos nun, maghatag siya kalipay sa kinabag-an nga tao. Naagin ay masuko niya. Si Kristo bitaw, naamagin na suko niya. Pero ang kinabag-ang tao sa kalibutan, hangtod karon, gihandom siya, giyukbuan siya, o giila siya nga manunubos. Sige yan na itong pamalandong sa dagkong team karon sa eleksyon, Team Marcos o Team Duterte, hain ani nila ang nakahatag yun o kalipay ngadto sa kinabag-an nga mga Filipinos. Mo'y atong suportahan. O in general, tanang kandidato karon atong tan-aw ng ilang kinabuhi. Kinsa nila ang dunay gihatag nga kalipay ngadto sa kinabag-an, mo'y atong butaran. Kanang naglipay-lipay la sa ilang kaugalingon, daghan ang nasakitan, bisan pag magnisingisi na sila karon, maghimo na sana sila mga promises to be broken. Ato na lang na silang papahuwayon. At least man lang, once in our lives, we can choose. Ang ikaduha na sa rong problema, kaning tikas sa pag-ihap. Tikason ang mga tig-ihap. Sa una, dagdag bawas. Ana, karon ang dagdag bawas, anha na kuno posible himuon sa machine. Gani karong bago, na i-question. Nga naidaghang mga kumilik paraphernalias nga nakitaan, dapit mating itos Davao, nga naagis store nila, gibutang nila sa usa ka private nga lugar, private property. Amo nagi-question nganong naa mas private property, nganong wa man sa mga public and secured places sa gobyerno. So mga inani ba, mga clue na ni nga doon na mga lakang sa pagtikas sa umaabot nga eleksyon. Ato lang iampo kay noon ra ba kay tanay din aning tinikasay either vote buying or harassment
kanang pinaagi ang mga goons o kaning dagdag bawas. Iampo nato, panid-an nato, let us be watchful aron mogawas gyud ang clean, just, honest, sincere election results. Aron mugawas gyud ang kabubutos Ginoo, dili ang kabubuton sa mga taong mga yawanon kaig mga tumong para sa atong nasod. Taas-taas gyud ang atong gibasa sa unang pagbasa kay nag-istorya ni mahitungod sa kinabuhi sa matarong buutan og Diosnon nga babae nga gi pasanginlan sa duha ka mga yawanon o makihilawasnon nga mga maghuhukom nga gustong makighilawas ni Susana niya kay iyamang gibalibaran ilang himuan o pagbutang-butang nga kaso aron mapatay si Susana. Sa mata sa kalibutan, katuuhan kay itong ilang gisulti sa duha ka maghuhukom tungod kay judges good sila, lawyers good sila, niya mga justices pag yun. Mauna nga lisod ka ito pildihon. Si Susana na usa ka babae niya sa ilang panahon sa una minus man jud kayo og katungod ang babae. Igo ra siyang mituaw nga Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga bakak kining ilang gisulti. Apan ang pangutana, kinsa may mutabang niya. Motong igo ra siyang niingon, kinahanglan bagyod kong mamatay para aning ilang bakak. Nilingay mong tupad. Na musugot kag mamatay tungod lang kay gibutang-butangan ka. Ingna kano. Musugot? Sugot mo? Kining pagbutang-butang mao ni siya ang dako kay natong problema dinhis kalibutan karon, labi na gid dinhis Pilipinas. Daghan kay ta dinhig mga kaso nga dili bitaw klaro ang ebidensya, pero kuan mahimuag desisyon. Ato lang diha sa prisuhan, ako mga 5 ka tuig magyud kong apostolate sa prison ministry. Naay mga istorya ang mga inmates kanang mga detainees nga napasanginlan lang sila, nainteresan lang sila, gikalagutan lang sila, mao nang gihimo-himuan sila kaso. Sa ato sa rong political arena, kaning ato rong mga dagko sa politics nga nagkinihaay, nagdinakupay, sige lalis, siging lalis. Maglibog na lang tag kinsay gasulti nila sa tinuod. Ang pipila karon nga questionable impeachment sa Vice President dito sa Congress, in 9 hours nahuman lang dayon tungod kay mipirma ang mga 240 or 280 ba to? Hay may tinuod ato. Pero ang original gyud nga ni pirma 215 pirma mga congressmen nga pabor sila nga i-impeach ang Vice President. Diretso ang pangutana, ang gibasihan sa maong impeachment, dili ba butang-butang, kamatuoran ba? Wapay nasayod nato kay kung ano pa man hiringon pa man sa Senate nga mo'y mo act as korte
niya ng impeachment court ang Senate. Karon tingali ko ng mga July mo sugod. Pero kung mo pirma sa nang tanang senador, 2/3 man siguro nang mo pirma diha. Og mo pirma, mga 16 man tingali ka senador ang kinahanglang mo pirma out of 24. Wa na, impeach na ang Vice President. Ang Vice President gi-elect og 32 million ka mga Filipinos, i-impeach lang og 16 plus 215, pila na sila kabuok, kunuhay in quotation mga magbabalaod. Ay butang ta lang 240 naman to kay namay ni Apas 25 niya plus 16. Ay butang talag 20 ang mo pirma sa impeachment. 20 aron klaro gyud nga majority. 20 plus 240, 260 persons nga in quotation elected sa na sila by representative, kunuhay na sila sa mga tao. Labi na gyud ang gitawag og House of Representatives kadtong 240 nagrepresent kuno sila sa ilang mga distrito tibuok Pilipinas. Nya ang Senate nagrepresent sa whole Philippines kay national man ang ilang votes. Og mopirma ng 260 ka magbabalaod, 240 sa Kongreso human naman pun-ana nila nag mga 20 kabuok sa Senate. Wa na, impeach na ang Vice President na wagtang natong butaran sa 32 million ka mga tao balintong gilintuad sa 260. Ang pangutana, kinsa may atong saligan, ang 32 million o ang 260 ka persons? Si Susana na ang iyang mga paryente, daghan sila dito gakuyog na naghilak hastang iyang mga katong iyang mga binatunan ba katong iyang mga sulugoon na naghilak kay first time sa kinabuhi ni Susana nga gipasangin lang siya ingon ana nga naay laing laki nga iyang kasugat dito sa tanaman nga nang laki siya. First time kay 14 iyang buotana Diyos nun pagyud kaayo. Gikas iyang pagkagamay hangtod pagkaminyo na niya buutan gyud kay siya hastas iyang mga anak buutan kay siya hastas iyang bana. Pero tungod lang aning duha ka buok animal kaayo mga judges mamatay na siya. Moto nga nituaw siya. Ikaduhang atong suwayan og apply kaning pagkapriso ni President Rodrigo Duterte ngadto sa ICC karon. Pirmahan ra ni sa korte sa ICC nga dunay arrest warrant, gipasa ngadto kuno sa Interpol. Unya ang Interpol mao ining instruct sa Philippine government ug ang Philippine government pinanguluhan sa atong police officers mi arrest ni President Duterte and less than 24 hours na materialize dayon ang arrest og na padala dayon si President Duterte og napriso karon dito sa ICC nga prisuhan sa The Hague. Ang pangutana, kinsa may nagtugas tinuod ani karon? Ang mga tao nga nagsige og rally tibuok Pilipinas hasta ngadto sa laing nasod, mga OFW, bagang panon sa katawhan, millions of them na nagrally nga nagsigig ingon nga ibalik diri sa Pilipinas si Tatay Digong
o ang kining pipila nga mga lawyers sa ICC o sa ato dinhing Philippine government nga nagsigig ingon kinahanglan anha ginadiha ibutang si former President Rodrigo Duterte. Pila ra ni sila kabuok ug atong iphon wa giniliting nila sa kabuok og 100 kabuok kining mga lawyers in quotation nga nag file og kaso nga gitawag og crime against humanity. Nya ni ay millions of Filipinos here and abroad nagsigig ingon ibalik nga ris Pilipinas si Rodrigo Duterte. Kung inyo mang hiringon, inyo mang prisuhon, diri maghiring sa Pilipinas, ginamit ang korte sa Pilipinas o prisuhan sa Pilipinas. Pero naay pipila nga niingon diha gid na sa ICC ibutang og diha desisyonan ang iyang kaso. Kinsa maron ani nila ang nagsultis tinuod o kinsa may namakak. Gilingya imong tupad. Ing nakasulbad ka na. Kasulbad ka. Kinilang usang duha. Naapay daghan karon nga gipangsulti diha sa atong gobyerno o sa atong nakita dinhi sa atong palibot nga usahay makapangutana tag kinsa may nagsultis tinuod. Dinhi sa kalibutan mga igsoon kasagaran mudaog yun ang bakak. Mudaog yung bakak. Dinhi sa kalibutan ba? Mao na si Jesus wa sad siya ilha sa mga Hudiyo og niingon si Jesus di gyud mo kailan nako kay di man mo mutuo nako. Kani manggong reason mao ni siya ang gamiton sa legal proceedings. Rason. Ang rason mubase na sa mga sa nagsulti, sa mga witnesses o sa mga evidences. Mao na ang rason. Wa gani ebidensya, dili gani credible ang witness, dili ka kadaog sa kaso. Ang gusto ni Jesus aron makailata niya og makatugkad tas kamatuoran mogamit gid ta og pagtuo og Dios nung kaalam, divine wisdom niya, faith. Mao na si Daniel kaning propeta nga batan-on siya iniingon nga di ko mo apil anang kamatayon anang babayhana kay namakak na sila. Kinsa may nagsulti ani ni Daniel, dili ang ilang balaod, kung dili ang enlightenment sa Holy Spirit. Kana bang maminaw ta sa Ginoo. Matugkad ra din natong atong mga puzzles karon, mga legal puzzles sa atong nasod kung maminaw ta sa Ginoo. Kana bang ang atong kasing-kasing muabli nas kamatuoran. Sige, pangutana sila si President Bongbong Marcos, sila si General Torre, si General Marvel, si Rimulya, si President Duterte, si Sara Duterte, ang mga congressmen. Pangutana ang inyong kasing-kasing in front of God who knows everything, who can evaluate the deepest chamber of our being with all sincerity. Pangutan na inyong kasing-kasing, nagbutang-butang ba mo o naghimo mo sa kamatuoran? Kita, mangutan na sa ta. Hasta ning nagsuporta ni President Sara o Vice President Sara o ni President Duterte, ato sang pangutanon, kining atong rally-rally, kining atong pagsigig tigom-tigom, unsa man gibase ni sa Diyos noon nga guidance o ato ra gining pakita nga daghan lang gid ta. Ngana ba? O kamo sa dihang gasigig saway ani pangutan asad inyong kaugalingon. O unsa may mga parameters, pipila ka mga parameters para masayod ta nga ang Dios nung kamatuoran mo'y atong gisunod. Una, maghatag gid na og kalinaw. Basta sundon gid nato ang Dios nung pamaagi na agyoy kalinaw. Magmalinaon. Ilingay mong tupad. Ing na malinaon ra imong kinabuhi ron. Nagkagubot gid ang imong kinabuhi sa ato pa namakak ka, nagsigi kag pamakak. Oh, ana. Bisan pag dato na kay kastanan,
Nya wa kay kalinaw, ikaw mo'y kinadak-ag ranggo, presidente ka, senador ka, congressman ka, gobernador ka, daog kas eleksyon, landslide, pero tikas di ay, wa jud kay kalinaw. Ikaduha, dunay kalipay sa kadaghanan, sa katilingban, tawgon na nato og happiness as community. Kanabang malipayon ang nasod nga Pilipinhon. Kumusta mga atong nasod ron? Malipayon o magulanon? Tubag. Kanang mga desisyon nga iyas Ginoo maghatag ginagkalipay, mo na ang mga tao diri namakpak paghumas desisyon, pagka resulta sa desisyon ni Daniel, namakpak ang mga tao og nagdaig sa Ginoo. Pero ini kahuman sa desisyon, mahugno gani, managhilak ang mga tao, yawan una nga desisyon. Pag desisyon nga impeach nas Congress si Vice President Sara, sa inyong obserbasyon, ang kinabag-ang mga Pilipinos na makpak bas kalipay? Sa desisyon nga dad-o na nga tos ICC si og dito na gyud nadaan na gyud si President Duterte, ang kinabag-an sa atong nasod nga Pilipinhon na makpak bas kalipay og nagdaig sa Ginoo. Kamo na lay tubagan na. Anong ato pa man ang ipasa sa korte, nakamao naman tang mo-observe. Sa ato pa ma-determine na nato, Diyos non ba ni o yawan on ba ni nga desisyon. Ug ang ikatulo, mahunong ang mga sala sa katilingban. Kining desisyon nga Diyos non, mga igsoon, makapahunong sa disasala. Sama aning duha ka lawyers, kaulag, nga matay gid ang sala sa kaulag, diha nila. Napulihan sa kauaw tungod sa ilang binuhatan. Mamatay ba? Pero mo, sa atong mga desisyon, musamot hinoon ang mga sala, sama anang drugas, sama anang korupsyon, aning mga insurgency, kaning ni ang mga patay, kaning lugos, musamot gani na sa mga desisyon sa atong mga leader sa katilingban, pasabot ang ilang decisions yawan on dili Diyos non. Pero mahinay gani ni, muhilom gani ni, nya muhinay na kaayo ang ilang operasyon aning mga sala nga katilingbanon, pasabot ang mga leaders naghimog desisyon nga Diyos non. Ni last na lang ni, sa inyong nakita sa gobernong gipanguluhan ni Marcos o sa gobernong gipanguluhan sa mga Duterte, hain man ani karon ang naghimo kaha or duol-duol sa desisyon nga Diyos non o desisyon nga yawanon. Kana bang ilang desisyon nakahatag og kalinaw, kalipay o pagminos sa sala. Niining eleksyon karong umaabot, pilion nato tong team nga nakabuhat og duol-duol sa Diyos non nga desisyon sa kinabuhi. Isalikway nato ang kining mga team nga naghatag og kung sultihan kas tinuod unya di kaganahan anang maong kamatuoran unsay imong bation. Kung sultihan kas tinuod ba unya di kaganahan anang maong kamatuoran unsay imong bation, malipay ka masuko. Amo na tingog pa lang ninyo gani suko na kaya no. Nanlitan ron ingnon kas imong asawa nga tiguang naman day ka. Ana. Ang sama imong bation isip bana. Sahay magyaw-yaw ka. Og ikaw sa asawa ingnon sa kas imong bana, luod naman kay ka. Ana. Ang sama sa imong bation, hoy siguro magyaw-yaw sa ka. Muna si Jesus pag uli niya sa ila, ang iyang mga silingan, iyang mga paryente nga nakadungog na sa mga nindot kay niyang gibuhat dito sa laing lugar, nag-expect nga mo showdown siya. It's showdown. Iyang ipakita ang kadto mga milagro, kadto mga katingalahan, ana. Uy, si Jesus, ordinaryo raman kaayong nakigsulti nila. Wa man magpakita og
dagko kay mga milagro, nangasuko sila. Punan pagyud ni Hesus og istorya, way propeta nga dawaton sa kaugalingon niyang lungsod. Ni samot sila kasuko Kay tinuod man sad gid na. Nanglitan gani, ako lang di man jud ko propeta, no? Usahay propetang bakakon pa man gani ko. Pero muadto kog laing lugar, basta di lang dinis parokya. Pagkadaghanag yung magsigig pa picture karon ba? Dugay kay kung mairog, kay daghan kay magsigig pa picture, usahay gud mo, sibat na lang gyud ko kay og ako yung tugutan, murag di jud mahuman. Pero dinhi, bisag manghagad pa ko, wa gyud mo pa picture. Bisag manghagad pa ko ba, picture ta. Di ba sa taga dinhi ba, kanin taga dinhi ba? Bisag manghagad pa ko, mayon ay manamami pa din. Ang ilasang ang ilasang una-una, da pul ano may naong nimo si pa picture ya. Ana nya kini kamatuoran pod ni siya og masuko sa kuani kuan sa kuani mahiubo sa kuani ana mabugatan gyud ko makahimo jud kog sala kay magmahay-mahay man ko mura mong unsa din niya kamo pay gipakaon ako din ni parokya nya kamo pay mag-ana-ana mga anak ko samot na gyud. Pero si Hesus ang iyang gibuhat sa dihang sa likway siya gi-reject siya wa siya mo reject sa mga tao. Mao na siya ang tinuod nga pagpuyo sa kamatuoran. Ang kamatuoran dinhis kalibutan mga igsoon dili gyud na dawaton. Ang kalibutan gyud sa bakak. Mamakak gyud ang kalibutan. Nya kadtong mga taong kalibutanon sama aning nanimba karon bakakon sad. Be kamo kuno be gikan atong March 1. Gikan lang sa March 1, March 24 naman ta karon. Kinsa ninyo ang wa gyud kapamakak dita sa kamot kuno be. Be honest. At least honest mo karon. Karon ra gyud mo buntaga honest, di ba? Tugan gyud mo tinuod. Makak gyud kaduol ra na March 1. Samot na gyud akong ingnon gikan January 1, 2025. Kinsa gyud wa ka pamakak na samot. Wa na gyud makapasar ana. Samot na gyud mo ingon ko gikan sa pagsugod ninyong first confession, unang pagkumpisal hangtod karon kinsay wa ka pamakak na mo samot. Mo na mga bakakon gyud ta. Nya kanus-a man sa ta maka-expect nga magpuyo tas kamatuoran og sultihan tas kamatuoran di kita ka-expect ana mo na magdinawatay ta nilingay mong tupad ina kanang imong naong tinuod na ina tinuod ang imong naong kanang colors imong buhok kanang imong kilay imong pilok imong naong ana kay mao na daghan man kay mga bakakon ana labi na mga babae so bakakon guys tanan mo nang di gyud kapuyo bas kamatuoran sa naong pa lang nato daan ato nang ipamakak unsa naka sa atong binuhatan musamot na gyud mo na karon nagkagubot ta kay porting daghanang bakakon nya di ra ba mangangkon ang atong buhaton pugso nato ang atong isikataw nga moangkon sa iyang pagpamakak niya kita di moangkon. Mao na diri sa atong unang pagbasa na makak sinaaman nga nindot kuno kaayo ang ila didtong ilang suba mo nang paliguon ta ng Jordan nga kabati ana inyong sapa diha. Tuway nindot ito nga nato ko paliguon mura bag ang iya bang gusto ba nga siya gyud sundon may gani kay dunay mapaubsanon nga sulugoon niya ningon sir nihago naman tagporting layo ang baktas ani nganong dili naman lang nato sundon ang gisulti sa propeta ug nagpaubos sinaaman iyang gilangkat ang iyang garbo ug iyang gitan-aw ang iyang panginahanglan nga maayo siya sa iyang sanla nga di gyud siya makaayo ni ana by himself. Ang kamatuoran nagtug-an niya nga sanlahon ka. Bisan pagsikat ka nga pagkatao, bisan pag ikaw ang
chief of staff sa inyong nasod sa Syria, pero sanlahon ka. Way armas, way gahom nga tawhanon nga makaayo ana. Og sa dihang iya nang naangkon nga gakinahanglan di ay siya, nisunod siya gisulti sa tao nga ni presentar nga posibleng makaayo niya. And humbly nituslod siya kapito dito sa sapa sa Jordan. Yaon sa may nahitabo. Ha? Naayo siya. Porti niyang pasalamat. Giling nga imong tupad. Ina, gusto ka maayo? Gusto ka maayo? Ana? Oh, maayo. Gusto kang maayo? Wala. Pagpaubos. Kay kaning bakak o kaning garbo, magkuyog muna sila. Basta pagarbuhon, bakakon. Niya dayon mo pakapin dahil diha ang pagkamasukanon. Kanang bakakon, garbuhon sad na, niya dali kay masuko. Be sa Team Duterte o Team Marcos, kinsa Manila ron ang mas bakakon. Ay tingog kana pamalandong lang ba? Ana. Kinsa sad nila ang mas mapaubsanon. Kana bang makahimo kag bakak pero muangkon sa ka. Paghiring bitaw sa Senate nga gipanguluhan adtong ni Senador Amy a few days ago. Makita gid nato bab isigid sila depensahay, isigog depensahay. Ana, makaingon kita nga in some degrees pamakak yun to the backs. Sige yung pamakak. Ambot o kinsa gid nila pinakabakakon. O na mag-inangkunay lang gid tata. Magpaubos ba ug moatubang tas kamatuoran. Bahala nag ang kamatuoran, sakit dawaton. Mo na ilang giingon, truth hurts. Truth hurts. Naay mo criticize nako. Father, sige man kagwali, mura mag-in favor kay kang President Duterte, waday ka mo consider anang iyang EJK, anang ipamatay nga mga adik. Ako, kanus aman sa kuniingon nga wa ko maluoy anang mga adik nga gipangpatay. Daghan magani kog adik nga gipangsagop. Gikawatan na magani kog kapilas mga adik. Sukad pa diha pa ko trabaho sa landbank hangtod karong pari na lang ko kapila na ko giunay anang mga adik. Dili lang adik nga wa nako mailhi, hastang mga adik nga ako gyung kaliwat gipangilad naman ko ana nila. Wa man nako sila patya. Nga nalipay sa day kong gipangpatay na sila. Wa. Pero ang pangutana, kadto sang gipatay sa mga adik, purti masang daghana. Unsa man say atong reaksyon ato? Ang gi-accuse nga gipangpatay sa administrasyon ni Duterte gikas pagka-mayor hangtod na presidente, ang iya gyung sulti mga adik nya na kunoy mga inosente nga na apil, mga bata, mga babae, gitawag siya og collateral damage sa ila ng version. Collateral damage murabag naali sila ba? Stray bullet, inana, naali, or ni babagbabag, niya, galagot ng pulis, kay napatya na sad sila, babagbabag, agipatay na lang sa kapil. Mga collateral damage. Unsaon man na nato pagpruiba ang kamatuoran na kani siya murder, kani siya legit ni nga encounter. Naatay korte, filing kaso. Simple ra gyud kayo. Filing kaso. Nganong wa may kaso sa EJK si President Duterte dinis ato? Mao man nahibudngan sa mga international lawyers. Why kaso dinhi pero dunay kaso sa ICC. Unsa man ang ilas ang ingon, di na mo prosper dinhi kay influential kaayo. Na presidente pa day siya karon, di naman.
pailig kaso padugtaan na dias prisuhan. Okay ra gyud na. Pero og mag ditso sa tagpadaan niya ngadto sa ICC, mura na sa tag niangkon nga mga bugo dinhing atong korte, nga incapacitated ang atong mga lawyers, ang atong mga prosecutors to know the truth about AJK of President Duterte. Nya mo angkon day tana, moangkon day mo nga mga bugo atong mga lawyers dinhi kanang nagda sa Supreme Court, mga bugo na sila, mo angkon day mo. Ako di jud ko mo angkon. Kay mga bright gina sila. Oh. Nganom din ang atong bar exams dinhi binugo, daghan magiging mga hagbong ana kay purting lisura. Mo na nga di ta magpa kuano di ta magpa unya ang atong Philippine Constitution og dili na nato sundon diha ang provision. Nganom din ang atong Philippine Constitution ubos na siya kaysa ubang mga nasod, ubos na siya kaysa ICC nga statutes, nga ang warrant of arrest sa ICC ato yung i-impose, bahala na ang atong constitution nag-ingon nga di yun i-deprive sa due process ang accused person, bisan pa gani ang guilty person di man gani i-deprive sa due process, bisan pa gani ang kana ganing naa gani mga PDL tagaan pa man ganig basic human rights kanang naa na gyud konbiktado na gyud. Ato pamanggani ng tagaag due process mo ng mga dili yun kuno inhuman ang mga facilities sa atong kaning mga prisuhan. Mureklamo pamanggani ng uban. Mao na atong pailag kaso aron makilhan og kinsay ga EJK gyud tinud-anay kay ang mga adik perti sang daghanang gipatay di nila sa ato sliluan. Di ba? Naingon bitaw ko, na mga pari, gipangpatay ka adik, na ay mga estudyante, gipangpatay ka adik, na pa'y gipang rape, karong ganing bago, foreigner, na pag ito'y galakaw lang, karong lang yung gayong bago. Huwag mo irog-irog tagjotay, katong ngilo kayo nga crime, dito dapit sa, dito, naga ba to? Oh, iyang gipatay, ang iyang duha ka anak, hasta ang iyang asawa, iyang iputlas liog, kay gikan sa siyang nakasuyok. Ako kapila ko nagmisa og mga gipatay sa adik na pagani apo miunay patay sa duha niya kabuk apuhan, lolo og lola niya iyag yung gipatay kay naglagot lang siya, sigihan siya og sulti. Pulos di sila mga reality. Nya dili day na siya EJK, dili na extrajudicial killing ni agi ditong due process wa sad. Ala pailig kaso. Di na lang ta maglalis na atay korte. Nakaroon og ari sa tas morality. Moral ba? Na atay doktrina sa simbahan. Anha nato diha sutaon kung kinsa nato ang padong sa impierno o kinsa sad ang padong sa langit. Ang Ginoo na say atong korte ana. Ang Ginoo mo itong korte. Ang atong hearing kanusaman inig kamatay. Kaya naman sa uban nga bisag paila ni mong kaso diri sa kalibutan, makaikyas gyud kay tungod lagi anang ato sang ana-ana ba, naaman na siya. Tawhanon ramanta, huyang, makaikyas gyud. Don't worry, na ay katapusang korte nga mohukom nato. Ug unsa man ang atong Ginoo. Muna, unsa to'y tubag nato sa Salmo? Sa titubag na to, ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Kung kita gidaog-daog na, kung kita gipahamtangan na sa mga silot nga dili angay kanato, mangandoy tang mo atubang sa Ginoo. Gilingay mong tupad. Ina gusto na kang mo atubang sa Ginoo. Gusto na? Na siya. Muna, kung tanaw na to si Kristo, relax ra kayo. Nga naman, sila si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, ato mga santos, relax ra kayo sa dihang giatake sila sa kalibutan. Nga naman, ang ilag yung
number one nga pangandoy to see God face to face in heaven. O kung mauna na'y atong pangandoyon, dili na gani ta mangandoy og hustisya dinhis kalibutan, kung dili magsigi taghatag og hustisya para sa atong isig katao. Kanabang kita na'y source of justice, kita na'y source of compassion, kita na'y source of forgiveness. Dili kay magsigi tagdiman og hustisya para nato. Sinaaman sa dihang naayo na siya mo'y nihatag nasad ngadto sa propeta, nihatag sad siya og gasa. Kanang manghatag na taba, ngilingya na sad imong tupad, ing napilaroy slat imong paliton karong adlaw, ing na pilaroy slat imong paliton. Panghatag na og slat, sigig pangayog kwarta, sig pangayog kwartas Ginoo, di gani mo palit og slat nga pilar gina atong slat. Ang tulo na to ka slat is BF-DAG 500, ang atong God's Healing and Deliverance 100, ang atong haligi para ni Mama Mary 100, 700 ra. Sigig pangayog kwarta unya sud sa usa ka buwan, di gani kahatag og 700 niya. Ang pangayoon tag 100,000 ana kay bayad sa utang ana. Kuan lang na din oy, panghatag na lang na ay sig pangayo. O kada tanawa siya rog dili na madako-dako. Maigsoon ang tinud-anay kalipay naa sa atong paghatag og Dios nung butang ngadto sa atong isig katao. Dili sa pagpangayo og mga maayong butang, kung dili sa pagpanghatag yun. Muna hinaut unta makapili tag mga kandidato kandidata sa atong midterm election karon nga mga manggihatagon og hustisya, manggihatagon og kamatuoran, manggihatagon og serbisyo nga mapaubsanon sa atong nasod. Dili mga tao nga magsigilag pangayo sa atong nasod og pabor, mo nang magsigig korupsyon, magsigi aning drugas, smuggling ug uban pa. Atong analyze og maayo niining mga nanagan karon, labi na gid anang team Marcos ug team Duterte. Ato silang analyson kinsa man nila ang tinuod yung manghatag og hustisya, manghatag og transparency, manghatag og accountability, manghatag og pagsumpo nining mga drugas, mga smuggling, mga terrorism ug sa kakabus, kagutom sa atong katawhan. Kinsa man ani nila ang naay anak nga kinaiya. Mailhan na nato uban sa atong pagampo ug sa pagsuta nila diha sa atong social media. Kay nindot kay rong social media kay naatanan diha ang bati ug ang nindot, ang tinuod ug ang bakak naa diha. Kita nalay mo sa ana. At least available ang kamatuoran ug ang pranang live stream. Bakak din ang live stream. Ang kanang gipost tingali kanang kuan na magero isyo sa atong first lady, ang butlag tinuod ba na nga sige naman slag pangita hain kunong first lady. Kay niabot man kuno adtong March 11, pero gasigig ingon ang mga tao asa lagi pag live stream picture ang may ibutang isa, di ba? Pag kanapig yung live interview ba gikan sa TV station nga mag-interview gyud nga mosulti siya unsay nahitabo, wa pa magyoy live karon 23 naman lang, 11 days na lang ang nilabay. Sige lag post og picture kana ba mga inana anha diha makita unsa ang social media muliho karon, ang fake news ug ang true news nagsagol diha. Sama sa kaning nanimba karon, ang buangon ug ang buutan nagsagol sa dinhi. Kani ba kaning nanimba? Naaman sa inyong pamilya naa sa day buangon, naa sa day buutan, nagsagol gina. Kay matud pa ni Kristo dinhi sa kalibutan, nagsagol ang sagbot ug ang trigo. Mura sa tagbaling nga nagsagol ang maayo ug ang daotang isda.